Aniya ang mga balitang espesyal nga ihatod nato kaninyo para sa Good Morning Philippines. Dakong kahibulong sa pamilya sa Cordova, Cebu ang daw pakighagwa sa ilang binuhi nga iro sa rihang gitulis sa mga kawatan ng ilang panimalay. Makita sa video footage nga nagkasulod ang mga balhiboon ug kamot sa mga balay pinaagi sa pag-agi sa trace sa ikaduhang andana sa mga apartment building. Nakita diri ang paghulbot og armas sa mga lalaki o gitulis ang tag-iya nga babayi sulod siyang kwarto aron nga kuhaon ng kwarta. Apan saksihan nga ang iro nga binuhi sa tigbalay ang nakighagwa pa sa mga tulisan. Dinhi na nakuha sa tag-iyang iyang kwarta ug alahas og dali usab nga misibat ang mga tulisan. Na-report na sa kapulisan ang mga panghitabo apan dakong kahibulong gihapon nila kung nganong nakighagwa pa ang ilang iro sa mga nanulis nila sulod mismo sa ilang balay. Sa laing detalye, samtang ginapahigayon ang exorcism sa kababaye sa sulod sa simbahan, kalit siya nga misuka matod pa og mga lansang, staple wire og alambre. Makita ang footage gikan sa Jesuit Communications sa gipahigayong exorcism rites sa Archdiocese of Manila Office of Exorcism sa wala gihingan lang babayi. Matod kang Sister Lai Makoy, kani miyembro sa mga exorcism team, nagampo sila kaniadto dihang gisulti sa babayi nga kasukaon siya. Hinungdan nga miduol matod pa siya og gisalod sa plastic bag ang baba sa babayi apan inay nga ang kinaon ang gilawa gikan sa baba niini gikahikurat na lamang nila dihang misuka og lansang ang babayi nga gisudlan matod pa og demonyo. Pasangil sa babayi nga ang karelasyon sa iyang bana ang nagpabarang kaniya. Sa laing detalye, malas na lang ang may sangpot sa ka-Brazilian nga motorista humang nga nasakman sa CCTV footage ang iyang pagdahob sa iyang Porsche sports car aron nga unta mulukat kini sa insurance money. Gikataho nga niadtong October 5 ang civil police sa na Brazil gi-contact sa lalaki kan sa miangkon nga gipara daw kini og mga armadong sibilyan nga misulod sa iyang sakyanan sa wala pa gimaneho sa bukirong bahin sa Lapa o gisunog. Giyan ko sa lalaki nga naluwas ra siya sa sunog kay dali nga gibira sa mga nanglabay nga pedestrian nga nakadungog siyang syagit sa nasunog niyang kotse o gani nakahiagong paga siya og paso sa lawas. Gisay sa isab niya sa kapulisan nga wala niya nailhi ang mga mituliso kaniya apan pangangkon pa nga patyon siya. Kini ang nakapaghatod og paglusad sa investigasyon sa kapulisan sa maong makahibulang nga panghitabo. Sa dihang nakakuha na mga ebidensya mga otoridad unsa pagkaunsa nga mimugna ra daw ang lalaki og istorya og nasakpan pa nga siya mismo ang midaob sa sports car sa usa ka tugkaran sa mga dapit. Sa investigasyon nga gidauban sa lalaki ang kotse aron nga makakuha og insurance money sa balor nga $120,000 aron nga ibayad sa iyang utang sa buhis. Dugang pang balitang espesyal, nagkaguliyang ang usa ka pamilya sa Alexandria, Virginia human nga makuha sa ng doorbell camera ang hulagway sa tulo ka tawo nga nagsulob og mga makahadlok nga costume. Ang mga tawo nakit-an nga nagduol sa ilang pultahan hinungdan nga nagdudang pamilya og mipasa ka kining reklamo nga posibleng tinguha sa pagpangawata. Tungod diini nagsugod dayon ang investigasyon ug nangayo og tabang sa publiko ang mga nasangpit aron nga makuha ang dugang impormasyon ug tan-awon ng footage sa ubang security camera sa duol. Apan sa ulahin na kumpirma sa kapulisan nga ang tulo ka tawo di ay mao ang mga teenager nga paryente sa tag-iya sa balay. Sa laing detalye, isip kabahin sa lang divorce agreement sa iyang kanhi asawa, ang usa ka lalaki sa Turkey mitugot sa pagbayad og 10,000 liras o $240 batag tulo ka bulan isip child support sa ilang duha ka binuhing iring. Ang lalaki kay gilang si Bugra B nga residente sa Istanbul, Turkey, ang miduso sa gikasabutang diborsyo siyang asawa nga si Izgi B.
Tungod sa daw severe incompatibility nga nakaguba sa pundasyon sa ilang kaminyoon, hinuon ang duha ka habig nagkasabot nga natapos ang ilang kaminyon apan adunay pakapin nga kompensasyon sa usag-usa nga nakapahibong o katalagsaon sa ilang kasabutan. Kini kay matud pa sa dokumento nila nga ang bana misugot sa pagbalin sa kustodiya sa ilang binuhi nga duha ka iring sa iyang asawa apan padayong modalit og pinansyal nga obligasyon alang sa maintenance sa ilang fur babies. Katapos ang balitang espesyal, usa ka baboy nga dunay talento sa pag-skateboard na nakapahimo og kasaysayan human kini nakatala sa Guinness World Record tungod sa iyang kabilihon nga kahana sa pagpadagan sa skateboard. Ang mong baboy nga gitawag og Norbert nakakuha sa record is the fastest 10 meters on a skateboard by a pig. Human ini makompleto ang distansya sulod sa pipila ka segundo lamang samtang nagpadagan sa skateboard nga walay tabang sa tawo. Sumala sa tag-iya ni ini si Naomi Worrell gikan sa United Kingdom. Nagsugod lang kini isip kalingawan apan nakurat siya sa abilidad sa iyang binuhing baboy nga makabalanse ug makapadagan sa skateboard sama sa usa ka professional skater. Kini si Bongbong May Declaro para sa the #1 and most trusted source of news and information, Basta Radyo, Bongo!